Tag ni mo diya Feli Feliciano. Ma'am Feli, nahadlok na siya kay gibaha siyang garden. As ay lagyog naog sa ma'am. Si katropang Bert Bastasa sa ako lang katropang Arnel, ang nindot mag-uban Vice President Duterte unya ba ang nindot na mag-uban President Sara Duterte, Vice Marcoleta. Naanam ako na recruit mga higala si BP Sara pero wala sa niya mga higala gibulgar o kinsa gumikan kay si BP Sara manggod no sa kamadas politika karon mga higala mudeklaraman siya o dili nga mudagan siya birahan gyapon siya. Nagideklarong istorya mga higala mas maibang mudeklara na lang kadugay hagbay ra niyang gibira-birahan mga higala sa politika. Wa pa siya ka-announce. Niya karon nag-announce mga higala murag nangalisang naman hinuon ni mga kaatbang. Pero expect yung ka nga kuan ka na bang mag-atubang siya nagtapunog ng mga pasangil parte daghana. Ako kaniadto mga higala sa maka-interview kong politiko. Labi na nang kabantay mo anang tirada sa mga senador sa una. Nga taga Manila ra magida sila magaigsoon, uban. Bago naman lang nadaghan-daghan ang taga Mindanao may galang nga mga senador. Kasagaran na nila, musuroy na sila may galang mga radyo. O nya magpa-interview. Magpa-interview niya. Isa ko sa mga sige maka-interview ana sa una. Mo gina isas pangutanan ako. Nganong nagpa-interview man ka? Mudagan ka? Maglisod silang tubag ana mga katropa kay ang uban di man magpahibaw pero alams na. Isa ka na interview na ko kaniadto may galang sa panahon nga kongresista pa na siya. Si Win Gatchalian. Pagdagan anak senador mga higala. Kapo man po na siya hinuon ng mga programa. Pagdagan anak senador, nagpa-interview na sa kuha mga higala murag kuan pa man siguro, mga October pa. Di-interview na ko. Kamusta sa may plano, anong plano mo sir? Tatakbo ka? Ang tubag niya malayo pa yan. Wala pa sa plano natin yan. Wala sa plano. Naara ka taga Manila ka nga congressman. Magsuroy-suroy kag Mindanao kay magpa-interview. May purpose ni mo. Klaro ana himo pamantanin nimo himo pamantanin mong ugot. Una mga katropa niya. Lisod kayong pag-angkos politiko nga mudagan sila nga naman nagkuan po na sila ba kanabang panagana po na sila mahadlok gumikan kay once may bawaan ka nga doon na kay intention may galas pag hupot og mas taas ka posisyon expect gyud ka nga birahan gyud ka may galag dagko sa isyu. Like for example si Binay gwapo kaayong image mga higala nato kang Binay no di ba BP Vice President Jijomar Binay Vice President siya mga higala ni Noynoy Aquino. Nindot kayong imahe mga kaigsunan. Ganito kami sa Makati. Karon kay nagpahibalo man gyud siya nga mudagan siya mga higala pagka presidente pagkahuman na sa term ni Noynoy. Di ba? Pahibalo man gyud sa Binay. Kinsa may niguba may galas pangalan ni Binay. Kining trililing may sumunod ako. Kanang trilyanes wa gyud laing gihimo may gala. Kundi demolition job ra gyud iyang trabaho mga igsoon. Anong buhi pa man ang mga ingana nga klase sa mga tao mga igala no? Ay noon po do man say lami laging salida way kontrabida. Kaya mga Fernando po bitaw salida sa una mga igala. O mang gyunadag way Paquito Diaz. Mga Max Alvarado. Kung makakita ka ito mga igala nga mga bungutong dagko may igsoon. Kani mornindot yung salidahan kay naamay mga kontrabida. Mo sa day papel siguro mga higala ni Trillanes deres Pilipinas pero di magud ni salida ning ato aba tininuod man gud tani. Muna ka na mga kontrabida di mga higala sa ato ang nahibaw-an puro na lang mga higala mga pagkutingting na mga kuan kayo mga taas kay tan-aw silang kaugalingon asag din na ninyo na. Alas 7:52 na may galandag na sa tubag Banagubanuban. Now, kini ba nga higala pag-announce ni BP Sara, no, posible nga halos mga higala uban mo ingon gyud nga, well, expect na gyud ka may higala ani og ubay-ubay gyud nga mga tirada batok niya. Pero gidawat na ni mga higala kuno ni BP Sara. Iyan na ning gidawat mga higala tama ra masad nga naman.
mo deklara siya o dili, sayo man o dili may gala yung deklarasyon mo ra may istorya ha. Birahan man gyapon siya. Oo. Nalitan karon may gala tingog si kisa na dong Jam Maligno. Oh. Ni tingog na may gala si Jam Maligno. Nga di kuno siya mo suporta mga higala kay mas bright pa kuno siyang BP Sara, pasag di na siya. Ang pangutana kinsa man mo suporta pod niya pod. Ate mahimo dia mga katropa, yaw po nagkagawasan. Total, man na siya hasol og Facebook nimo. Kung imuha ng Facebook ang iyang gigamit kana ayaw tugti. Pero og iyahan ang kaugalingong Facebook unya, muagi lang sa imong wall, i-unfollow. Inga na gyud kadali mga kaigsunan. Oh, angkon magkasi Jam Maligno nga mas bright pa siya ni Inday Sara di. Mayo. Basta kaila ka Jam ni Julius Lacerda. Si Wailumping? Ako na to pangutanon akong amigos Wailumping. Kay may man to kay bawo man to nakakuan man to naka-ismiring hoy man to kausa. Ay nako. Sagdi na lang yun siya. Now, dili ta magayagala sa kang BP Sara kay iyan ang gidawat mga katropa nga well daghang yung kayog mga banat batok niya. Tumaminahon dong. XFM Katropa. Madalas, iniiwasan ng mga politiko ang maagang paghayag ng kanilang mga plano upang hindi sila maging target ng pag-atake. Ngunit matagal nang sinira ng administrasyong ito ang pangalan ko. Matagal na akong inaatake gamit ang buong makinarya ng kapangyarihan. Mula sa mga scripted na investigasyon na ibinalot sa katagang in aid of legislation, sa pagkidnap ng aking ama, hanggang sa mga samut-saring paratang na pilit inuulit-ulit hanggang magmukhang totoo. Marahil ay matagal na rin akong hinatulan sa mata ng iilan. Hindi ako kailanman natakot sa pagsira nila ng pangalan ko. Madalas, iniiwasan ng mga politiko. Katropa. So mensahe mga higala sa Vice Presidente nga kasagaran tinuod man gyud kasagaran sa mga politiko. Dili mo angkon, dili sa mo openly mga higala mo padayag sa ilahang intent nga mudagan into higher office kay mamahimo kang open target no sa mga political issues. Bullseye. Bullseye. Like for example karon mudikit kang BP Sara unya mahibaw-an niya ikaw karon ang BP. Ikaw karon mga higala ang running mate. So posible yung ikaw na po'y birahan. Ikaw na po'y pangitaag lusot. Ikaw na po'y pangitaag baho may higala o kaha may higala ikaw na po'y buhatan og AI video. Maluka ni Pilipinas nga aligre kayo pero matod pa mga higala sa Vice Presidente ngano mahadlok man siya nga hagbay ra man siyang giguba. Tama man siya no? Unsa pa may what else? Pero di ka kumpiyansa gumikan kay matod pa nila may gala naapay laing mo abot. Okay, di magyud sila mosugot. Nga kini mga higalang makalusot si BP Sara. Mo gani na karon nga grabe yung aliwaros nila ang ikaupat nga impeachment gi kuan na gyud. Kaya dapat musugod na. Pero problema ron ang mga congressman mismo mga higala tahado. Bullseye. Bullseye. Mismo mga higala mga congressman, tahado sad nga mubutar o mubuto ba sila may higala sa impeachment batok kang BP Sara. Gumikan kay ang ilang mga constituents no sa ilang mga distrito nakatutok sa ilaharon. Ha? Kung masayop sila mga higala og boto, pananglitan mga higala mga tao kay kusog man gyud bisag unsaon nimo. Di pa ginato na malimot may higala. Alam magmoingon ka og si Jam Maligno mo'y kusog. Lain pod. No? BP Sara magikusog mga katropa. Oh. Bisan gani si Risa Ontiveros niya ang kunana. Nga kusog yung kuno si BP Sara mga kaigsuonan. Oh. Unay kuan diha. Ultimo ang mga kalabas politika mga higala ni ang kuna karon
pundo paniid pod ang uban nga mga kongresista. No, kay tan-aw nila kung mubutar ta mga katropa, kung mubutar sila, no, nga ilang ipa-impeach na pod si Sara. Unya pag abot may galasan og di na sad madayon. Di strike 2 na sila. Kung di na sad madayon mga igsoon. Tapos ng ilang karira mga higala. Bullseye! Bullseye! Tinuod na, no? Murag after the Marcos administration, mahuman sad mga higala ang ilang term. I mean, ang ilang political career yun. Kaya wala naman coming from their family ang makadaog mga higala. Kaya timanan man yan as tao. No, timanan man as tao mga katropa. Diya ka, imong gi-impeach siya mong paborito na mong kandidato, ha? Gi-impeach ni mo ang among BP, ha? Karon. Mudagan na kapag usab sa atong distrito, di yung ka manimaho. Naadayoy uban nga mga politiko, mga higala nga oportunista pod. Mo pasikat-sikat na nga I support BP Sara bisag wa god. Ila raman po nang i-capitalize kini laging politika gamitanay ra lagi. Napoy uban mga politiko karon mo nang timanin ninyo ni mga congressman ha. Sa inyong distrito karon pag igmat mo ngano man pag makita mahalata gyud kaayos tao nga against BP Sara mo, well, wa tay mahimo diha kay inyo man ang kaugalingong kabubuton. Di sa mo na mo pwedeng butan o di na pwedeng hulhugan kay naa ba sa mo kaugalingong pagbuot. Bullseye! Bullseye! Pero ingani ang posibleng mahitabo diha ninyo sa inyong mga distrito. Kapag ka maamuyan ka ron, mabantayan ka karon diha may galaga against BP Sara ka. Ang mga tao, mga igsoon, mumubo ng ilahang salig diyan nimo. Ikaduha mga igsoon, posible dayon na nga dunay mo sakay, no? Aron muatbang nimo sunod eleksyon. Nan wala ko moingon nga winnable. Wala ko moingon nga mudaogay, pero dunay tsansa. Ibasig gamiton mga igala, gamiton ang simpatiya sa tao. Di i-risk ka diya sa imong distrito. Mapulihan ka gway klaro. Kay nahimo man kang kabalo na kan. Normal maguna kini mga congressman nato mga higala. Kabalo nami nga wa gyud moy lig-on ngayon loyalty. Dawat na namo na nga ang ato mga kongresistas Pilipinas mga higala, they know how to dance with the music. Kung unsa mga higala ang tukar, kay bawo na silang musayaw. Para sana mga higala nga mga balingbing. Abinakog prutas na, ba? Tao man di ay. Dagan sa una mga higala, mga politiko, mga congressman, nagpaisag yung kamot kang digong. Pero pagka napriso nas digong mga higala, isa pa sila sa nabutar mga igsoon kaguan. Kag BP Sara nga ipa-impeach. Even mga higala, ang mga amigo o mga kaila o mga karaang kaalyado may gala ni Tumbling Pod. Sama pananglitan, mga kagas. Bullseye! Bullseye! Si Congressman kinsa na? Jan Trasi Kagas mga higala dia sa Digos, di ba? Di ba? Ni-oppose man yun na. Ni-pirma man yun na may gala nga ipa-impeach ang ikaduhang Pangulo, ang Vice Presidente mga igsoon. Bullseye! Bullseye! Pero kana gani, amigo kay na sila. No, gani matod pa may gala parente pa na. No, mga kagas o mga digong, mga Duterte. Panay nga parente pa kuno na sila may igsoon. Pero wala man, no. Nay nakapait diha mga kaigsuonan. So mo nay angay ninyong timan-an. Diha sa inyong distrito, no, kung namoy plano nga mubutar kay ila man gid mga igalang ipadayon ng impeachment, pero mingaw pa karon, no, diha mga higala sa House of Representatives. Supposed to be dong sugdan na dong. Supposed to be magsugod na mga igsoon, pero naida kong pero. Ang uban karon mga kongresista mga higala nakita nila nga kusog yun si BP Sara, unya makadamay yun sa ilaha may gala kung ilan ning birahan. So, ambak na pod.
Hinahinay na mga higala og paniid ang uban nga mga politiko o uban may higala nga mga kongresista kay nangandam na ni may higalang mo ambak. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Tinuod man gid human man gid imuhang karira diha. Timan-an man gyud kastaw. Reklamo reklamo kuya wag pangani mo Rick si Marcoleta unta mabipi si Arnel para mapriso ang BBM kidnapping group for 3,000 years. Di wa tay mahimo dia Rick kay sila nagay magsabot-sabot na si Albarico Vlog katrobang Arnel diri sa Central Visayas. Daog na daan si Inday Sara Duterte bisan maghiusa pa ang mga kaalyado ni Marcos Jr. Pinklawan dilawan kanang mga communism party list. Dili na makatandog sa mga Pilipino tanan halos ang simpatiya ni BP Sara Duterte sa tibuok Pilipinas o tibuok kalibutan. Nga diin adunay mga Pilipino ang suporta nila kang Inday Sara Duterte katropang Arnel. Salamat diya sa imong message katropang Albarico Vlog. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Ikaw sabi si dugang pa siya mensahe diri. Katropang Arnel, unsay nahitabo ni Gwen Garcia diri Cebu ning against man siyang PRRD nayabo landslide ni Pambari 4. Napildi gito inyong gobernadora dia kay mangibot og microphone. Lagi na siya mga higala. Ang tanan may katapusan. Marag gini ako basulti mga higala. Ang tanan mga higala may katapusan gyud. Munang ayaw gid mo paghuna-huna nga once nakalingkod na mo diya sa inyong posisyon, inyo na hangtod sa inyong kamatayon. Layo ray 200 years ninyo mamatay sad baya mo. Pila ra may life expectancy sa mga Pilipino 80, 90. Dugay pa mamatay ang hapon, may gala kay sa ato abaya. Matapos gyud, doon nagyoy katapusan tanan. Mabito ng uban mga higala, uban nga mga politiko ang tirada nila aron dunay continuity. Gikan sa anak mga higala paingon sa apo. Ipasapasa gyud nila na may higala murag batos wakwak. Oy, good morning. Maing buntag sa maing aga sa amigo ko na si Kuya Toto Villanueva. Kuya To, mayad nga aga sa imo kag salamat ha. Damo nga salamat sa imo paglantaw. Kumusta ka na?